Mayong hapon mga pinangga, no? So congratulations mga nakadaog sa 465 atong gi-live kahapon. Mga higala daghan, no? Daghang nakakita adto mga pinangga, no? 465 para sa mga taga Cebu, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, no? 465 mga pinangga para sa mga taga Cebu. Niya sukad gahapon wala na ko naghatag sa live, dito na lang ko naghatag para sa STL. Then gi-announce na ko gabi ganiha gabi nga magpadaog ta karon. So daog yun ang para sa mga taga Cebu mga pinangga, no? Para sa mga taga Cebu 465 ning gawas mga higala, no? 465 perting taragita sa alas 2 mga pinangga, no? So congratulations unya kadtong mga kuan, kadtong mga nakadaog, no? Na ako sa kuan, na ako sa Dakbayan Sugbo ugma dili Miyerkules pa man diha diha mga higala, no? So Miyerkules pa ta diha mga pinangga dayon. Kuan lang mo, no? Standby lang mo kay basin mo usab niya atong schedule. Mauna ang mga taga Dakbayan Sugbo, nakatong pag-ana na ko ato diyang usang semana, nag-on the spot ang akong gidala mga higala mga pinangga. So ugma kuan lang ato ning lantahon kay murag maugma gid ni mga pinangga, no? Mga kahigalaan. So karon na ako ihatag pang alas 5 mga pinangga ato sang lantahon kung naabay mga nga taga Cebu nga nakadaog sa 465, no? Mga nakadaog sa 465 mga pinangga perting targeta special para sa mga taga Cebu akong gihatag hapon live mga higala mga pinangga, no? 465 nga wala ko naghatag og lain, na lang to mga pinangga, no? Katong gihatag na ko sa live mga higala. So congratulations na ay ato ang para pang 5 PM karon mga pinangga nga kuhaan ninyo ni para 5 PM nung Itamig Outlet aring dalang kay mabagdok po ko, no? Mabagdok po ko mga pinangga para sa kining alas 5 may outlet diari. So gikan mi og San Remigio, salamat sa mga nanugat diya sa San Remigio. Nya salamat pud sa mga nanugat sa South Cebu kagahapon mga higala mga pinangga. Paghatag tagpag alas 5 karon, alas sa parang orasa alas 2 pa sa iyo pagkayo mga pinangga, no? Nya akong usbon nanaragit ha ang ato ang kuan, ang ato ang 465 sa 3D karon mga pinangga. Wa pa ko kalantaw sa resulta sa STL sa alas 10. So doon na po ko ihatag pang alas 3 sa STL Visayas o pang STL Mindanao. Sa STL Visayas ayaw mo kumpiyansa aning kuan 435 o 789, no? 978 sa STL Visayas ug Mindanao. 453 dayon 798 ana lang, no? 798 mga higala 453 798 sa STL Visayas ug Mindanao na mga pinangga. So ato pang gihulat ang mga nakadaog sa ato ang 465, no? Aron mahatag nato ni ato ang pang alas 5 o bagdo koronay mga pinangga. Sulay lang kung bagdo karing kilid-kilid basin kita tag outlet ani wa pa may outlet ani
sige no mga pinangga, sa tanan ng mga naglantaw diha, relax lang ta. Kaya lang ta palabi nya na ako'y bagdukan, ayaw lang mo copy ani. Kay di niya nimo gawas, sa una lang mapildi mo no. Mga pinangga ato sang hulaton ang mga comment sa mga nakadaog sa 465 no. Dayon ang ako ang group chat, wa na mga pinangga kasugod na akong group chat. Pero wala pa ko nag-share dito sugod kay sige pa kong add no. Mga higala niya nagbiyahipod meron mga pinangga, nagbiyahe meron na wala kayo signal sa among area no. Kuan lang mga pinangga, pa-share lang no mga higala kay doon na tayo pang alas 5 ato ning ihatag mga pinangga atong ulaton tong mga nakadaog sa 465 mga higala mga pinangga. Pa-share lang daan kay kadto manggong 465 ako manggod tong gidelete gabi ako tong pakita gahapon sa buntag, taas-taas gyud dugay-dugay gito na ako gikuan. Daga nakakita adto mga pinangga 465 756 ug 867. Wala gyud maatiman mga pinangga no kay busy lagi ta. Sa mga nanugat amoy focus lang mo anang kuan ay ang kana bitong pang-eleksyon nga akong gidala sa mga nanugatan na ay pang-eleksyon diha. Ayaw niya nagbuhiin ng pang-eleksyon diha ha, mga nanugat kahapon o ganiha. Ayaw niya nagbuhiin na kay gawas na kanang gidala na akong pang-eleksyon o gawas na mga kahigalaan ni gawas pag ito dieng 883 nga bagdo atong gidala sales store mga higala. So mao na ha mga kaigsunan nga 465 ang ni gawas alas 2 atong gihatag na gahapon atong gi-live mga higala mga pinangga no. Atong gi picture lang ato lang gi-edit dayon live no. So mga pinangga, congratulations sa mga ning daog sa 465 nga perting targeta mga higala, special para sa mga taga Cebu. Mga pinangga, ako nang gipakita gahapon mga kahigalaan. Ako tong gituyo kay mo ana ko karong semana ha. Standby lang mo kay basin mauna mo ugma mga taga Cebu. Depende sa mga musugat no mga pinangga kay aha bata dito. Sige ha mga pinangga ha, salamat kayo sa mga nanugat o niya karon sa alas 5 delikado sa dubli sa kaning dubli ha no, para karong alas 5 delikado sa dubli mga higala mga pinangga niya kanang 999 ay mo kumpiyansa na balik na po nagkalip basta kanang 033 padlungon ro ba nga numero sige balik luyagon ang numero mga pinangga kanang 033 o kanang 999 pabuyag nagmaayo di kumpiyansaan. Pero kita focus lang ta, kinahanglan mo focus mo ha katong mga nanugat gahapon o ganiha, focus mo ng pang-eleksyon be. Kanang pang-eleksyon, i-focus ninyo ng pang-eleksyon dia. Congratulations 465 porting targeta mga higala mga pinangga no. Wala ko mabantay mao na mga higala kahapong adlaw
ko 46. Ha? Ako gibagdugan gahapon sa kato numero ha. Minus pag ko dere no. Ah, Still. jutay kani ka outlet ni David. At tara. Oh. Close. Ang bankrupt na pusoy na. Nakuan ba? Nalugi. Saan ni daan ito riduha? Inggit. Wala din ang isdaan eh. Oo. Amin na yung isda dito nga. Ang labas, naasa, maingit. Ang dugog. Isda mo diha. Isda mo diha ang labas taga-unon pa. Sige ha, ako hulat lang ko sa mga mag-comment diha ang mga nakadaog mga higala mga pinangga para sa to ang 5 PM entry karon mga pinangga mga kaigalaan sa mga nakadaog sa 592, 465 mga nakadaog sa STL to hits ta sa STL Mindanao gahapon mga kahigalaan dayon STL Visayas mga pinangga sa kay resulta ron sa STL Visayas no dubli ron mga pinangga no 80% mo dubli rong alas 5 nya lato na to ang comments mga nakadaog aron makahatag tanig pang alas 5 mga higala mga pinangga or chat na lang mo mga taga Cebu nga nakadaog sa 465 kay ay lang mo ba nakatulang ganahan mo chat nga mga nakadaog kay akong replyan ha kato bitong nakadaog nga ganahan mo chat kay akong replyan katurang ganahan no pwede po mo comment mo diha mga pinangga no congratulations mga nakadaog mga kahigalaan or tigyong sus 80% ron sa dubli para sa alas 5 Kuya garos dubli no kuya garos dubli mga pinangga kuya garos dubli Tanawara Visayas 133 Mindanao 388 kagawson no na ng 999 sa STL tang daog ko target 5 Rambol 12 uy congratulations mga pinanggano congratulations ang mga naglibog ko ang kadto hinuon nakadaog mao imong tagaan ana man na kay ang mga nakadaog na may ikabagdok unsa ang wa pa kadaog wa pa man ay kabagdok no mga pinangga ang mga nakadaog mga kaigalaan mo na atong tagaan kay inigawa sa atong numero mo daog man gina sila ang bitaw pero masabot putas uban kay di man gitanan makadaog no di katulang ganahan mga kan mo comment ka nakadaog wala mo kakita nga ako man ang share gahapon sa buntag 465 para sa mga taga Cebu no mga higala mga pinangga bundakin nag-comment ya mga daugan kay bira na dayon tas pang alas 5 ani salamat ang nakadaog G's target 12 Rambol kana Sir Ferdinand K.S. tang nakadaog ko target G's Rambol G's sige congratulations tang 465 daog ko target 5 Rambol 36 dako gyapon okay mga pinangga 465 ato nang gihatag ninyo dia congratulations
katong mga nakadaog diha bundakin ninyong comment diha kay hatag na pataglain. Basta inighatag na to, mag-comment lang ning mga daugan, luwas gid ani. Lami kay ipadaog og usab. Mga higala, no? Ako tang taga-Eco kay tay-an ako pabalik na mo Toledo tang. Ma'am Marjorie, mayong hapon. Ma'am, kuhan ma'am? Kay alarma gay diya ma'am, no? Hapit naman ko abot ma'am, ako lang ning lantaw ni alas 3 pa pod, no? Pa dulong pa mag alas 3. Ako tang dosra bagdok ako atang thank you tang tang nakadaog ko 465 Gs lang ako taya kay 494 man og 949 akong tayaan nako. Mao ba ma'am Nini vlog? Congratulations sa 465 ato ginang giklaro nga para sa mga taga Cebu. Nalimot mo gahapon mga pinangga nga kadaghan atong nakakita sa dahon nga laya. Unya na tang kung nanaka Toledo. Tang daog ko 303 rambo lang 6 pesos. Atagi po tabos para palit bugas. Oo kaan ka boss. Karong taon boss. I-add friend ko ninyo kay naghimo na ko group chat pero wala pa na ko ma-add tanan sa group chat ha. Kuan ba sige pa kong ga-add. Pag message lang mo katubitang na-accept na nako. Pag message mo ayaw mo kadlok hindi mo ko ngayon Gcash. Libre na atong group chat, way bayad na mga pinangga. Mga higala. So 465 congratulations. Perteng target mga pinangga ato nang usbag pa target uy. Mo bitaw tuingon ko gapon nga magpadaog ta. Mo last na kong gihatag jud. Katong 465 mo na last na kong gihatag sa live. Kung kabantay mo gani nga nag-live ko, wag gyud ko manghatag og lain. Naanak ko sa group chat boss. Mayo. Direta sa mag-usat ang mga pinangga sa GC. Tanana no, doon na tay group chat para sa tanan. Dayon mga pinangga, di magina na to makontrol ang uban, magpalusot pa sa gini gila-gilaha. Manginaot lang ko nga, way mo unay, ha? Masignay mo unay ba? Mga pinangga, mag-unay na mo diha. Lain lisod kayo na mga kahigalaan, no? Walay unayay. Kay kuan lang ta diri mga pinangga. Nagantag tumong ani ato ang mga kuan ron. Kalingawan ron. Atong group chat para ni sa tanan sulit tatang mga kahigalaan, mga kaigsuuna. Kay balo ko nga dili maka-add friend tanan. So ako pa'y admin ani mga pinangga kaya nangita pa ko kanang ma-admin ako nga dili mo unay ba, no? Mga kahigalaan kay basig unayon punta na ganahan mo mag-admin, mag-meeting man tadaan pon mga pinangga, mga video call tadaan. Pero naana ang group chat, ako pa ang admin mga pinangga. Tinanawagan na, kitagaan ako 465. No, bro. Ha? No. Sige mga pinangga ha, congratulations mga nakadaog sa 465. Ang tod karon na hulata sa mga comments mga nakadaog sa 465, no? Survey ra ni kung naabagay nakadaog mga pinangga. Kung di gid mo makadaog sa live, arita sa kuan, arita sa PM, no? Mga pinangga, PM gyud tagsa on siya, no? Maka PM ang ko og kuan 500 ka tawo kada adlaw. Lain-lain nga tawo kung i-PM kada adlaw. Kung mauhon ako, no, mga pinangga. Dayon kay balo naman mo mga pinangga nga kuan
kanang mga nangayo ninyo nagamit sa itong pangalan, mga pinangga magpabayad gamit itong pangalan, block ninyo na may gamit. Mga higala, mga pinangga may gamit na. Sige, mga higala, mga pinangga, ayaw lang yun magtuo sa mga muchat ninyo, mga ayo o balato. May mga nag-comment nga mga nakadaog sa 465. So bisa nato ni maghulat ra jugo no aron ihatag nako ang pang 5 PM mga higala. Dayon kadtong mga nanugat ganiha mga pinangga na ako'y alarma diri. Kung ako'y alarma mga higala. Di na lang ta maglaom nga na ay mga makadaog sa tong numero nga ihatag live. Ari na lang ta maglaom sa private no. Kanang i-text nako sa ako mga miyembro, i-chat nako, i-alarma nako, adto na lang ko mulaom man no. Kay sa live mga pinangga di ta kalaom diri nga naay makadaog. So iandam na lang inyong alarma guide kay way nakadaog siya hatag diretso live alarma atong gamiton. Palihog ko sa mga naay alarma iandam mga higala. So palihog na lang ko mga pinangga. Alarma atong gamiton para sa 5 PM entry. Katong mga naay alarma diha. Okay, di ta kalaom maning hatag diretso mga higala no. Mga pinangga. Di gid mo kadaog bisag ihatag pa diretso di ay. Ari tas alarma ani. Yan na minong alarma guide katong mga nanugat, mga kaigsuunan. Yan na minyong alarma guide. Mga pinangga. Okay. Mga kaigalaan, mga pinangga. So pula talaga punta base na ay mga nakadaog sa 465. Pero wag yun. Mag-alarma lang sa ako, pasensya lang sa amo no. Sinabtanay lang sa karon mga pinangga. Di ta ka laom no sa hatag diretso. So hapit na no. Ako na nang i-alarma alas 3 pa man pod. Survey ra na mga pinangga kung makadaog pa mo sa akong ipangatag live niya murag di. Okay. Sa alarma na lang ta kay murag di mo kadaog sa live diretso. No, sayang atong numero mga pinangga.
ayaw na lang mag-comment mga pinangga, no? Kaya mag-alarma na lang yun ko. Medyo maipit na po daan. Okay. Congratulations sa mga nakadaog. Kung wak ka maluyo, marag makajuti pa ka. Tugol ni ko. Ako nakatuog naman kugon. Ang nalagsi ko. Murag ni pugong-pugong. Wa man kay buot mo gyud. Diri baya ko kadaog sa live nimo, sir. So, wa man gyapon ko daog sa 465 di ay. Alarma lang ta ay. Tara, sir. Kinintos. Pagdog ta kinintos ni. Tara, sir, bagdog tag kinintos. Atong pakiton ani katurang mga nakadaog. Ang dito pakiton. Uli. Tatang. Ah. Dog. Karambon na ipatag. 546 na yan. Ay, gakain taon diha day. Uy. Hoy, nagtuduan. Tugaw na kayo. Langan di ano. Ako lang isulat ya. Elang itabi. Uy, lima. Kau lang extra. Pakai extra dia. Ada luyo. Pwede na gawin na luyo. Sige. Pwede no? Pwede di. Hindi ka hindi. Iris na naman. Ha? Ha oh? Oh ha? Si kunit bakon. Ha oh? Dare, dare. Bakon. Yaw, sige na. Pwede ni ito anong suswat na namin. Isa Ah. pwede magsipon. Mudo oy. Ay. Haning dotag agi na ako maragwat eh. Oy rambulay. Ano itabi kay mas mahal. Ala itabi kay masuhong ang lihi. Congratulations 465. Para ni sa mga kuan nakadaog ba? Ha? Sige kay ato nang ipakita basta nakadaog mo. Uy! Pwede ka matulog. Hilak. Hila sa akong gibutak kay haway na ako. Sana asikin na nga. Asikin no. Sige mga pinangga, no? Wa may nakadaog. Babay sa ninyo mga pinangga. Mabalik ka ko para ihatag ko ng target 500 oh. Sa mga nakadaog.